kini ang atong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawang panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dilin mo mapasan na ikaw ra. Nagkinanglan kagkatabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinanglan kagkahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago na kunyo sa pangan nga Lynn, 32 anyos. May ka-live-in partner ug may duha ka mga anak. Taga Dinagat Island. Pero kasamtangang ni ako karon sa Riyadh, Saudi Arabia. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa akong ka-live-in o sa iyang asawa, dihang sila pa. 2019 pagod mi nga nagkita ning akong ka-live-in. Aron inyo hisayran, ingon ini ang mga panghitabo. Ay! Imbis nga naibot ka na sa akong kinabuhi. Larga na nungang kasabod. Gikinahanglan, Kevin. Kaya may duha na ta kaanak. Sa una lang ang ilang ugma. Tigumanan gid kaayon ng ilang pag-eskwela ra ba? Unya, di ka mahadlok nga magkakita kong lain din kung wala na unya ka. Oh, naaruga na ni mo kung mangita kag lain ko. Basta kaya akong buhaton, alang raman sa ninato. May pagsalig man noon kunin mo doon. Pero sultihan talang ka. Once mawaan ng akong pagsalig ni mo, liso na gid ikabalik pa. Ang pagsabot o pagsuporta ang akong gikinahanglan ni mo ning higayuna. Dili ang pagpanglimbong ni mo na ako. Kay kung imo lang buhaton, aw, goodbye, Kevin. Lynn. Aguroy, magkauli na sila siyang asawa. Ma, punan sa di mong akong kabalaka, uy. Uy, kaysa'y nasayod. Ni arasab good ng iyang asawa din his ato. Ma, may pagsalig ko ni Kevin. O gawas pa. Hagbay na nga, wa na sila siyang asawa, uy. O may iya naman sa ang asawa ni Kevin nga si Lisa. Paano mag-una sila hilabtanay, good? Magkakommunicate lang tingali, alang na lang sa ilang anak. Ay, nga no, basang magpakisi-kisi ka mang yung larga-largas kawas, eh. Dinhin na lang dahi yung takas ato manarbaho, good. Ay, ma, kunan ni din eh, dugay ang asinso, eh. Mahal pang palitunon. Muna mo, abroad lang yun ko, eh. Lynn. Din ako ay hello gimingaw ka na ako sa ayun nagugulgool diha good sumayin mong kagulaan nga pinadadaan mantika doon ka nang mingaw timbun na lang unyan na nato inigpauli na ako ha dili na mo ay akong gikagulaan ron si Lisa mo good diris pa ay ganina unsa nagunsa man siya diha sa ato. Bahin sa mong utang nga, wala mo mabayaran diyang kami pa. Nagsigi ko ng tubo. Unsa? Pila man din ang utang nga. Pero pebrong gulunta na. Karun, kiniabot naman ko ng 40 mil. 40 mil? Maulagi ko nun. Eh, pagbuwag ko nun na mo, wala naman yun na namong mabayari. Nagkadako naman nun ang tubo. May pirmarab ako sa kasabutan na anad ha?
kaming dua si Lisa. Kung saan man tanong namos magbayad, eh. Sayon rin na, kung saan na, aron dili na magsigig tubo. Kung saan man? Mangita tagpaagi nga mabayaran na to ng kapital, aron wa na'y kapital nga magsigig tubo. O dili na sad magsigi na og anha sa ato ang imong ex-wife. Lin. Mao na to'y akong nakitang solusyon aron dili magsigi og tubo ang utang sa akong kalibin og sa iyang asawa dihang sila pa. Last June 25, 2021 to nga niabot na og 40,000 ang tubo sa 4,500 lang unta nga kapital o ilang gihuwaman. Nihangyo mi nga bayra lang unya namo ang katunga og ang laing katunga datadatahan lang unta namo. Apan wa mo sugot og padayon sila nga nagsigi og tubo. Og magsigig gihapon sila paningil sa akong partner. Hangtod nga niabot rong tuiga. O niya? Pila? 200,000 ako no. Unsa? Ang tubo ra na? Mao ilang kwintana dito. Nga, 200,000 ako nung among bayranan sa mong utang. Wala. Kadako anak Kevin, ay kung tubo man lang na. Aw, oh, tubo na lang yun na. Kagibayran na gunato ang kapital. Eh, naglabad akong ulin eh. No, nakikuha niyong tanga. Nga, sige, kung balik-balik kong paningil. Ano yan, yun, sir, man yung mga asawa? Da, wala ko ganahin makisulti eh. Di pa isang ganahan. Aw, kuan. Inyo mga good ng duhang utang, good. Sa inyo pa man ang panagtipon. Dapat unta, may labot pa siya na. Lagi unta? Nga, di ba ka ganahan magsige pa may communicate? May bawa pa lang ka. Magkagubo, tasad ta. Kevin. Ay nga nung maapil ka man o kaproblema ng utang, ay nga wa man kay labot, ana. Siyempre, ma. Kang Kevin baya ng utang. Unya, kami na baya ron. Mao maapektahan yun ko. Mao na di haron. Ngita kami yung problema rin ay. Ma. Unahang solban ang imong problema, uy. Kaya na pa kay mga anak na ang ngayong pangandaman silang ugma. Basag din na sila si Kevin o sa iyang asawang musulban na ng problema, ha? Iwa man ganoon ka kay labot, anak, day. Pero murag, ikaw mo yun nagpakabanag maayo ng problema, ha? Ma. Kandidara dayoy. Unya kagamay rondas kandidat gailang pawang. Ano mo pa sana nila bayre? Ay na timing mangud na sa ilang panagbuwag. Maong wa na gyud na nila mabayre. Ani na lang. Kon mangayo kag tambag nako kay gihudlat na mangha sila nga papayron jud ana. Haluka po dinyo. Nga naa ba moy permit ning inyong pagpautang og kwarta? Ana? Ha? Ning akong pagsuwat, niabot na kuno og 280,000 ang bayranan sa akong kalibin sa utang nga dugay na nilang wa mabayri. Murag din naman gyud ni mao. Maumidangop na ko ninyo. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Ang utang sa akong live-in partner o sa iyang ex-wife, miabot na og 280,000 gikan sa 4,500 nga kapital o ilang nahuwang. Makatarunganon pabagod ning tubuan nga dako naman kaayo. Ikaduhang pangutana, niadtong 2021 gibayra namo ang kapital aron unta dili na sila magtubo. Kay anong tuiga, 40,000 na kuno ang tubo. Makagukod pa ba sila og pabayad sa akong partner ang dako nga ay tubo ron nga human naman og bayad ang kapital? Ikatulong pangutana, dili ko siguro kung may permit ba ning nagpautang og kwarta.
Kay murag nagpataka na lang sa nislag panako sa tubo eh. Pwede ba namo silang i-report aron maimbestigahan? Ikaw pat o katapos ang pangutana. Sabay ra kuno sa nagduma sila nagpirmahay o dili sa barangay. Legal ba ang ilang pagpinirmahay? Unsa may angay namong buhaton aron nga mahuman na o masettle na ang maong utang sa akong partner? Asa man mi moduol aron mangayo og tabang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og guys, ako gihapon, akong tingog paghihapon, no? Ang inyohang mapaminaw karong adlaw, and ako'y muhatag dinyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may pudto. Legal. Ang mga medical ay kabalaka, haroso nagtubag ni Dr. Obra, inigbalik niya, di mag-ool. Muna, padayon ta, ipadala ang inyohang suwat sa suliran suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad. Atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And letter sender nato no karong adlawa is Lynn. Gipadani sa kiniyang akong suliran official writers page. Kabahi ni sa utang sa iyang ka-live-in ug sa iyahang asawa katong sila pa. Unya 2019 pamani silang nagkita aning iyahang ka-live-in, no? Nya na day ni mga utang didto, utang diri. No? Sa iyang atong at as of pagsuwat niya, kanus amin siya ni suwat? Hala, last year, no? Last year. 280,000 na ang iyahang bayranan sa iyahang ka-live-in kay dugay man na bayran. So una niyang pangutana, ang utang sa akong ka-live-in partner ug sa iyahang ex-wife miabot na og 280,000. Gabiha pod gikan sa 4,500 nga huwam. Wag ni gabiha kadako na mampod. Uy, kapila man ning gipiko-piko. Uy, naabot naman mo kanang asa ani hindapita. Makatarunganon bagod ning tubua nga dako raman kaayo murang sobra ra sad gyud. Di ko kasabot nganong di mabayran pod ang 45 nga paabton po ni mog 280,000, kana murang nanubrara. Di ka ni 45,000, day? 4,500 ragyon, 4,500 ragyon. Kaya ako gining gibali-bali. Gitanaw sad na ko ang suwat niya, no? 4,500 ragyon. Unya, naabot na og 40,000. Ako man naabot og 280. Kay pilo-pilo compounded siguro ni nga utang ba, pero of course no, murang sobra ra nga I don't think nganong mo bayad ko 200 nahilom ko nganong mo bayad ko 280 sa utang na ko nga 45 ra, no? Murag dili makatarungan. That's what you call sa balaod na tug unconscionable, murang nang hinubra ra nga sobra ra ka bugat on the part sa ato ang gipaninglan nga sa kabugat na di na makiangayon, di na makatarunganon. Ikaduhang pangutana ni adtong 2021, gibayran na mo ang kapital aron unta dili na sila magtubo. Kay anang tuiga 40,000 na kuno ang tubo. Ah, grabe pod. Makagukod pa ba sila og pagbayad sa akong partner anang dako nga tubo ron nga human naman og bayad ang kapital? To me, stop. Kung 4,500 ni tinuod, yung nakabayad ka itong 40,000 ng imong giingon, adto na lang mo sa korte to anal and seek nga ipa-declare ni mo ba nga nakabayad na mog utang, marang satisfaction of debt, no? And kayo on the ground nga unconscionable na kaayo ang ilahang paggukod. Uy, unga ka mo nalagi sa ligan siyang negosyo siyang pagpautang na unsa. Di na pwede. Ikatulong pangutana, di ko siguro kung may permit ba ning ilahang pagpautang o kwarta, kay murang nagpataka naman lang silang padakog tubo. Pwede ba namo silang i-report aron maimbestigahan? Yeah, I think kay murang nanubra na para na kugyod. Murang di na siya within the bounds of commerce, equity, justice, murang namintaha naman ni, di na ni mao, no? Basin sindikato na ni pagpangilad na pud ni murang ayaw pud, no? Magnegosyo ta, papautang di man nabati, okay ra man na, pero ayaw pud pagpalabi, no? Naglisod nang bubito nang nangutang kay way kwarta, unya imo na hinuong ipiton, samot na gyud nang mahimong di makabayad nimo, magdi na magdugay imong negosyo. Ikaw pa to katapusang pangutana sa balay ra kuno
sa nagdumala sila nagpirmahanay og dili sa barangay. Legal ba ang ilahang pagpirmahanay unsa may among buhaton aron mahuman or masettle ang utang sa akong partner? Asa man mi muduol aron mangayo og tabang? Number one, kung utang ra gyud na, watay gi-issue cheque, di imtang priso. Ikaduha, nakabayad naman kag 40,000 ug kung tinuod nga 4-5 rang imong utang, sobra pa sa interest ang ilahang nakuha sa imuha ug sa kapital. I don't think alkansi na sila. With this amount nga maabot og 280, I think you need to seek the help of a lawyer and to say nga naan na satisfy na ang utang. Satisfaction of debt, no? And ipa-anal na and ipa-kondo na kay unconscionable na gyud kaayo. Muni nakalisod, no? Nga usahay ba? Kana ganing mamintaha ta sa kasubo sa uban, makagaba gyud na ay. Di gyud na maayo, no? Ayaw lang na ana. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.